Ayo. Kaya to? Naa kay beer diha, madam? San Miguel lang kay kami San Miguel, tamis-tamis, kami no beer, tingin sa panahon ba. Oh, kami kay inom beer. Oh, kayo. Pila bang grande ana? 25 lang ang Ah, sige. Ah. Eh, muna-muna kita ano kung tiko maning 125, 105, 110, 115, One eternity later. Awa naman. Eh, uhaw kay malami kay tunga pa ning beer. Salamat. Naa kay abridor, dam? Ano mo tubangan, sir? Ay, ano? Taas mo tig ilong ko salipdan ba. Eh, pagkanindo, kaning beer kipaningot sa kabuk. No! Ah! Uy, malayagay diri, dam, sig ka malayagay diri ha. Wow naman! Hapis lang kalayag na ko eh. Namuna akong tigom man eh. Ah! Ah! Lami mo ngawa yung beer madam, makatunsil. Nice. Putang ina mo, ginagawa mo. Ayo. Uy, pre! Ay. Pwede ka na, pre? May tambay, pre, eh, kay Ingaw kayo ba? Eh, trabaho, ngawa. Boy, trabaho, lagi ka payag. Sa trabaho na eh. Wala. Lagi ko diri kay mamasin ng trabaho. Eh, pamlaan ka dito, pre, oh. Ano, inom lang dito ilan ni ano? Dudong. Uwa ko dito, pre. Gusto ko nga lang may kwarta di mo kumina. Ay, sila skuan, pre. Inom lang dito sa dryer, okay. Bola lang yan! Pumato ka na dito, oh. May trabaho interior, pre. Ala, di pa mingawa, pre, kay Kapit mong kalagkalag ko, may pansyon ron kay sagara sa matagtungod ko, liwas kalagkalag na nila ilubong ilang mga patay kay siguro ilang kalagkalag ila pang gusto makauban ba sa katapusan ni gayon. Ay, ingaw kayo. May pangato ka la jingjing, pre, kay naay daghang bisita la Douglas. Si kainom ta la dito ba? Inom ka dito. Di totoo yan! Relax ko, pre. Diri ko, pre, kay mamasin ng trabaho, pre. Kasi Dani okay bago hali nagmais Dani ba akong barkada si Ay, dani, mawas. mawas lagi. May pamato giinom tog beer ba? Lingaw ka dito, pre, ba? Diri lang sa ko, pre, ginahan ko naka, pre. Kainom, pre, bro, wa tik takot. Daw, sa ko na rin wala ni peron ba. Diyos. Kami agad tayo inom beer beer kato bitang paningot Diyos kapugno, pre. Mawatong tingos kabugnaw. Oo, paningot pa ka ng makatonsel, pre, ba? Diyos, kami agad tayo inom nga ng beer, pre. Wala lang tayo kwarta, liwang tayo kwarta, pre. Kay daw kwarta, pre, di ko mo daw ba kay balod ka, pre, nga dili ko dalo pagkatao. Sa ako niya. Di ko dalo pagkatao, pre, pag ako linaas, nung dalo ko, dalo ka na. Kailan siya ka sa akin yan ako? Wala mo di mo dalo ka. Ako, pre, kay balod ka, pre, nga di ka dalo gyud. Eh, bilib ko nimo ba? Naala ko, pre, nung di ta mo inom og beer god. Aya ba? Maayo ane. Tatay Bera, madam. Naa, sir, tag 130. Ang isa. Kasya kung gusto, dili ko gusto utang kanapay baranan ugma. Awa mo ningon nga mangutang ko ha. Tong tanan ko na kay Beer dia. Naa, sir, pila ka po? Duha bay kanang readers be. Muna imnunon sa mga isog. Kilang ni sana. Abon ta tatay to. 130 lang, sir. Oh, duha. Sir, oh. San Miguel inunon og mga kuana. Dili isog. Ino to pre. Nasukli naman, sir. Salamat. Utang ta pre. Inom mo na pre, ay kay kwarta, pre. Eh. Ino ino ni beer kani. Nani ka kuha? Pre, nani ka kuha dire, pre, limot ko ingon bra. Ato sinunahon, pre, kay naprihan mo ko pre. Nani ka kuha ba limot ko istorya no, pre. Unsa ka, pre, nga ganyan ang istorya tunga ko oras sa istorya. Yung nambay kay beer taguan niya. Eh, limot ko, pre, bakit ba kalimtano tiguang na pre. Kini sinunahon to, pre, usan ang duha, pre. Dawa ni, pre. Happy kay? Daw nimo. Di mo ko daw si mo magdinalaw man ka. Ganyan ang istorya dire mo. Nagtago pre kag beer dia. Dito sa may imno ni. Happy kay? Kadao nimo ka, kumpare. Okay, klaro. Happy sila kalayag na ko eh. Happy kay?